Sa panahon ng Israelhano na ulipon, sa kanhing kamot ni Paraon, ipadala sa Dios si Moses, nga mugiya sa ilang kagawasan. Kang Kristo lang nato mabatnan, ang hingpit nato nga kagawasan. Pinaagi sa pagila nato sa kamatuoran, nga mao ang iyang kasugoan. Kang Kristo lang. Sa panahon nga ato nang mabatnan, ang hingpit nato nga kagawasan, ug magpuyo kita sa paraiso, wanay paghilak nga mabatian dito. Kang Kristo lang nato mabatnan, ang hingpit nato nga kagawasan. Pinaagi sa pagila nato sa kamatuoran, nga mao ang iyang kasugoan. Kang Kristo lang. Sa panahon nga kita na ulipon, sa sala ning kalibutan, gipadala sa Dios si Jesus, nga maoy naglukat sa tong kasalanan. Kang Kristo lang nato mabatnan, ang hingpit nato nga kagawasan. Pinaagi sa pagila nato sa kamatuoran, nga mao ang iyang kasugoan. Kang Kristo lang. Kang Kristo lang.